ang mabasa sa Biblia, si Kristo matuod nga tao. Pero dili ka makabasa sa Biblia nga si Kristo dili matuod nga Dios. Pero ang mabasa sa Biblia o gitudlo sa mga apostol, si Kristo matuod nga Dios. Munang sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 20 nag-ingon, "And we know that the Son of God is come, and He hath given us understanding that we may know the true God, and may be in His true Son. This is the true God and life eternal." Again, "And we know that the Son of God is come, and He hath given us understand that we may know the true God, and may be in His true Son. This is the true God." Kinsa na this is the true God? This, it refers to the nearest noun of the sentence, which is the Son. Who is the Son? This is the true God and life eternal. So sa Biblia, gitudlo nga si Kristo matuod nga tao, sa Biblia pod si Kristo gitudlo matuod nga Dios. Muna ang pagtuo sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, si Kristo matuod nga Dios ug matuod usab nga tao. Kay mao na nalatid sa Biblia ug mao na gitudlo sa mga apostol nga gipasa-pasa gikan sa kaniadto hangtod karon og bisan pag dili masulat sa Biblia apang gitudlo kini binaba tungod sa tradisyon nga giawat o gidawat sa mga misunod sa mga apostol nga mao ang mga papahan o mga kaobispuhan. Apil ang mga alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Ibisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa og mapaningkamuto nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.